Kuya, ang akong anak, Reginald! Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo! Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong pangina na pudlo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipangita na pudlo. Sa impangita nimo sa Inasang Maria! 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 Uy! Ano yun? Bakit ka nandito? Pamamahay ko to! Hinahanap namin si Maria! Kasi nawawala siya! Nakita mo ba? Ah, si Maria lang pala yung hinahanap. Nandoon siya sa sapa. Hanapin niyo doon. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.